Kining pagbungkag sa lawa sa tao samtang buhi pa pinaagi sa gender ideology nga ang mindset sa tao giguba nga ang laki mamahimong babae, ang babae mahimong lalaki. Supak ba na sa balaod sa Dios? Yes. Genesis chapter 1 verse 26. Nagingon ang Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, plural. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ug gipamatud-an na kay ang Dios gipada ang iyang anak, Dios nga anak, nga usa ka tawo, si Kristo, usa ka laki. Ug unsa bay gidayag ni Kristo? Pinaagi ni San Pablo 1 Corinto 3:17, ayaw guba ang lawas, kay kining lawas templo sa Espiritu Santo, pinuy-anan sa Espiritu Santo. Ug kini karon nga pagguba sa lawas, nga ang mindset, mental illness, nga gi-indoctrinate sa utok sa usa ka bata, nga dili siya lalaki kundi babae. So gitun-an nga mag-make up, gitun-an nga magbistida, mindset, giguba ang lawas sa tao. Nakasala kini, nakasala. Batok sa divine plan, batok sa divine will, batok sa divine laws. Ug ang mga hinungdan niini mao nay giingon nga mas maayo pa sa usa ka tawo nga kining bato, kining mga galingang bato, lig-on man ang galingan nga bato, galingag mais, galingag bato, ihukot kana sa liog ug itambog kana ngadto sa dagat, itambog kaysa makaangin siya nining mga bata sa pagpakasala. O kinsa ba hinungdan ngano ba nga ang mga bata karon labi na high school na ngano nausab man naman ang ilang utok nga nag-make up naman ang mga laki? Ngano ba nagbistida na, nag arios na, kining kuko niya nag living like a woman? Ngano ba? Dunay mga hinungdan. Kinsa may hinungdan ini? Ikaw vice ganda, ikaw number 1 ka, gihimo kang idolo ni ining mga bata nga mambak sa impierno. Busa maayo pa nga naay galingang bato, ang penalty nimo ihikot sa imong liog, itambog ka sa laod kay ikaw ang hinungdan. Ikaw ibig-sabihin kamong mga television network nga mao mo hinungdan nga nagpropaganda mo sa gender ideology ug unsa pa ni mga television network, that will be closed. Silutan kamo. Ug kamo nga mga LGUs nga nagbudget mo, doon na mo'y cultural fund, nga gigamit ninyo ang maong pundo pag-promote niining gender ideology nga giguba ang mindset sa mga bata. Silutan kamo. Closed. Kamong mga eskwelahan, naigo ni ini ang Bohol Association of Catholic Schools, Sacred Heart Academy, nga wa mo makadisiplina. Inay unta kining mga Catholic schools nga mauunta kini ang mo promote sa virtues. Ang Sandingan Public High School mitugot ba nga makasud ng gender ideology? Public high school na, ha? Tugutan ba nga ang mga laki magsayal? Ha? Tugutan ba nga magbinuang? Wa. Ngano ngang Sacred Heart? Ngano ngang Catholic schools? Wa man makasumpo niini. So these schools must be closed. Nga nagtugot niining gender ideology nga nagguba sa mindset sa mga bata. Attention, mga obispo, Bishop Gerardo Sacco, mga Catholic Bishops Conference of the Philippines, unsa ning mga eskwelahan nga nagpromote sa gender ideology, close the schools as a punishment. Close the schools. Ug nining higayuna, mas maayo pa nga higta ng liog. Naa ka na sa Lucas chapter 17 verse 1 to 3. Kini karong mga hinungdan sa pagpakasala. Hinungdan nga mas maayo pa higta ng liog. Nga
kining galingan sa bato ihigkot kana na itambog ngadto sa laod sa kadagatan kay sa makaangin sila niining mga gagmayng bata sa pagpakasala. Ang mga bata nahimo kanang biktima niining kahugaw sa katilingban. Mao nga kining gobyerno, kini karon nga simbahan, kining mga eskwelahan kinahanglan musikop niining gender ideology kay kun dili gani resulta kamo nga mao'y mga hinungdan niini higtan ang liog itambog ngadto sa laod sa dagat itambog kana ngadto sa laod sa kadagatan.